DILG, unsa na? Ang DILG 11 adunay city ug provincial offices nga andam motabang ug mogiya sa mga LGU sa probinsya ug syudad. Aduna kitay 5 ka provincial offices: Davao del Sur, Davao Occidental, Davao del Norte, Davao de Oro ug Davao Oriental, ug isa ka city office dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kini nga mga opisina mao ang extension sa among serbisyo na mas tuol sa katawhan ug LGU. Ang matag opisina gipanguluhan sa atong masigasig nga mga city ug provincial directors. Sila ang nagapanguna sa pagpahigayon sa mga programa ug pulisiya sa DILG gikan sa pagpaligon sa good governance, pagtabang sa disaster preparedness, pag-promote sa peace and order, hangtod sa pagsuporta sa mga proyekto na makapadayon sa kalambuan sa komunidad. Kung adunay panginahanglan ang inyong LGU, ang provincial o city office ang pinakaunang duulan para sa tabang ug giya. Kaysa DILG 11 city o provincial offices, mas duol sa katawhan, mas duol sa kalambuan. Klaro na? Follow for more.